batikulong. Di ba paboritong batikulong? Dati tayo ano ganan? Para? Waraha. Ay waraha? Ano ay galing? Ay timo. Adidas. Thank you, love. Hotdog. Ano, isulatan? Warahin pala ito siya. May diipan? Ijitan. Agap-apura-apot. Pudot. Kayo usaran da aya. Adot kayo dan eh. Ay kayo tos usaran da aglaw tot Mickey. Wow. Tingnan soft drinks natin. Hindi pa na. Wow. Kuya, anak alam napindas na alas na kamera mo sa lahat ka na rin. Balyam. Mickey Barit. Ag Mickey tayo, Mickey Barit. First time ko maitoy. Mickey Barit. Naimas ka no ko na dahil sa ramanan tayo. Ano yung alat? Tigil ba? Kilo ulit, imban mo? Pagaon pa lang nakapsutak man mga tinapudot. Okay siya. Nalawa iti presto doon. Adayutit ko ala. Adayuti kadwan ko aya. Diyan ako na. Ang mga Nemas. ima. Naimas ka no. Ala sige agigop. Mickey na at meron pang kikiam. Meron pang french fries. Mangantay Mickey. Mickey Barit ka no dito, apo. Turukan? Napay kikiam. May kamdang Mickey pa dahon ni Auntie Mickey Barit. Nagpudot? Ading iruray nak nakapsutak manganti ay agpuyot. Ilang araw doon. Turukan. Bye. Ading ang ko nakapapura. Napin gusto ka marak manang. Nakakasta. Saan siya? Kapin-napintas niya. Makabandong mutek motor. Nabasa pa lang tabok ko. Imas nan? Dahil sala. Naimasan mo basta-basta makan ito yung nag-adukar gana. Daming laman. Nagsambot na yun. Taan. Picture to no ka ay video.
Tawa ko nila yun. Naandan. Nag-imas. Kaano pa dati nga kasta adi nga adda dati Kaya doon. nakamaman yung arod. Hindi ako mo kada bebang. Imas. Jaklon. Miss Kulmot. Sino? Si Simon? Si Simon? Ano? Mm. Nana ni mo? Si Barit. Nana ni mo? Oo. Taniha pa. Oo. Oo. Mm-mm. Nga. Ading nag-imas. Nagkakaldon. Ang ba sa'yo? Ombay ah. Naulit sa kanamay. Kadada J1. Adukan pusok na. Oo, uno. Mm-mm. O, Hindi. nasa tipok mo? Hindi puste. Hindi pun na. Ano na tigsakat dahil? Un idi ala. Oo. Di angin nga ta. Tekan ka na yung angin. Ano sa angin? Mm-mm. Imas na. Imas na din galing. Pakita mo din gala. Nagita na. Ha? Kita pa sili ah? Sili to? Mm. Bakit gusto nga sili to eh? Ay? Anat sili yung arod? Pepe sili nga pang sigang. Awan pa. Ano ti sili oh? Basta tigili siya pa. Di balay ng pagbabatit. Pagsangkot na kita. May agmigin. Gabod to ka no? Manang? Tapos di October. Ano nagkidya aso? Ading. Kaya ano na, pa-picture. Ano nag-cute. Pangalugan oh. Ha? Pangalugan. Kamaduda. Ang katigil ka ma. Kabulahi ba kasi talaga na yun. Yeah. Ikaw ka-picture ba? Ano ka mo kukuha? Ay. Ano tayo mo pa? Enak mamut. Ikaw pa rin dito ah. Tama yun ah. Ito may agmig yun. Ay, agdagsat ko sa meron. Ikaw pa rin dito ah, tay? Ta? Ikaw pa rin dito ah? Tay. Aso? Ang kuha mo. Mangko ka rin dito ah. Yan ang bunga nakatukoy dyan. Adot ko sa meron. Ikaw pa pa. Ay, adot ko sa meron. Oray dalat order.
Ay, agsangpit ti customer.